wa minat palayas, wa na magipalayas sila raning hawa. So wa pud binaningil. Ko nga siguro na konsensya na sa tulo ka buwan nga kapin na nilang pud dari nga wa sila. Ay managan sa mesuwa. Isda nga pinito o katong anak ko ay manok ko. Nito na anak ko nga gi sabaw. Managan na pagsuwa. O bunta pa. Mana yang sa maning buhok ha? Kalkag ng buhok dahi ay. Kung yun sa angkon. Dada may sa merkado guys. Sa kuan balik. Tu agak murah baso. So guys, at tinad lamang sa dun sa yung giari-dari kani mga pagkauna. Kay imingaw na rin ko kaano ka ng bibingka og suman. So, asa na sa tamis, dili? Tamis, tabaan. Muli guys, tanaan mo na sa mga kakanin dari sa merkado, kadang-kadaghan. Tagpila ka rin, kanina ka pa. Size man. Size. Palitan no, sukli na lang. Ang sukli na lang ano. Ako may pagkaon na itong gidaran. Hindi ito kapalit danig ko ano. Ito ko mo ko. Ayaw na ha? Boy! Kontay ko diya ko lighter. Alika. Ano tayo? Kamote. Basta Bisaya ka guys, madjani ganahan ni mo bilingkang dagaglutak pagkari sa yutak o japoy suman guys. Sumanis dyan nga kuan way tuway tam istap ang so dapat ko napalit na suman unja mamalag panakot tuway aog kuan unja tapi utang guys. Good morning! Luto na gamang gikas merkado. Diyan yung mga mapagkaan na bibingka. Tapos kumata ka. Katino to. So nagka-nag-usa diya guys. Masusalabi po grills po do. So money luto na. Gamang ko ano. Talaga. Guys, karon di ay nagbuwad mi kaya naghanakazurkuan. Daghan ug isda. Unsa ni mangsi? Mangsi na isda. Ang plaster rin kasi buwad. Itong buwaran. Dua kadlaw, mauga na ni rin no. Ginit. May na ni. Ito yung last ali dito sa bahay. Nagbuwad sila nga ni baho man. Hapon. Tingnan na rin guys. Basta kay padung na kuan kuan ag kana nay padung na pawa ag habagat mo ni ra kun sa tatay maligo na wa may di makasakag lang sa taas no mo ni ra may ibuwad kay kuan presko pa si Zana nagsinaw-sinaw pa sinaw-sinaw pas ka presko. Sa maisi kay gikan pa manis koan gikan pa sa dagat ang gliso
Hurot mo ito natin disniyagi. Ikuha naman ni guys. Ug mama, makuha na. Makuha na sa gandaan ni uga na. Isod sa sarado. Sarado nga kuan. Ja guys, ako dito ko mauwa maka ng senda ni magkuag mga isda. Iban mo ko guys kay kanang naay naiban nga tasog mga garbo. Mauwa sila magyan-ani. Sus ako dito nagikauwa total kani. Kanang naay kuan man ni. Di man ikaw ni maghimo kag buwad. So ngani guys sumana. Ag usa ka kuan usa ka nigo nga buwad lami ni sa kay presko pa. Morning guys. Drink ni ako nini. Para sa mga daw. Mga na every morning gatas. Uy, managas sa suwa. Isda nga pinito o katong anak ko ay manok ko. Nito nanak nga gi sa daw. Marag ka na pagsuwa. Ubon sa pa. Isda. Mama. Jadi maligo kag dagat. Di ka magpaitom. Kaya na ni marabang puti ang naspad na raba ka. Lagi di mag-ingat ilag na. Hi guys. Happy blessed Sunday din atong tanan karon. Domingo dayon guys. Unja mato sa Domingo ta si Mimi ato mi sa merkado kay nga jang tuturo to guys. Ngita ko og kanang saging bitaw nga kanang saging kanang saba kay kanan na ganan mas ang mangudan na si Roy baganan ko ganahan po ko kaya magzigdagat ron so patanahan mo na harong tataid ya guys guys katugdagat di ba arang tanaw man dana ko na bas na diha dapita so manig dagat ron arang ka puti kanang nay salamat sa Ginoo kay nawa naghabagat sa nagdamis na maghabagat dari guys kay among mga kamunggay nga buat jig mga dahon anja mga tanam-tanam lagi habagat sa plig dagat mga kula among kapadzas nga daot pod so hinana og panahon sa ating habagat dari sa Valencia daghag damit sa mga tanam-tanam anja mo guys nga ngita ko dagtuog kanang naay makaon sa jupa da pag exercise anja kanang naay mo to nakakita ko bingka kanang kaklaseng bibingka kanang bibingka sa puto bibingka nga horno horno ba na kanang naay ay sa baga man na iluto ba mabani horno o mabanay ko ano so ako sa putugin sana pa kay di ko ka buhat og bibingka mamay amang naandan gud nga na nga pagkaon labi na lang kamuti ug garlan so mo nakapalit ko garlan kamuti ug ganina ja karon istorya sa ako gamay kay mitungad ni sa kanang nay di naman tanangin yung i-vlog ng mga bad comments nato guys pero mo-explain ako gamay naniingan nga kanila lagi atang Facebook naman lagi nangutana about sa Facebook kay naniingan nga daghan ako na kong follower anja posible ko no pa ko ning sweldo so sa tinadlaman ko ning earn sawa ko ningan nga pa ko ning earn sa Facebook. So nakasweldo ko gas agay sa Facebook kunja naan sa bahinon nga na restrict na ko nagahang Facebook na violation kay nakashare ko og kanang naay katong international bito nga video nga ni bata nga naligsan na basta kay man nag-share ko yun ato so na dato ang Facebook na violation so nakoy dollar nga wala nakuha nga na hold si Jang $159 mara jud na si Zaya ahong kuan guys tinuod laman jud kay nagdaghang niingon nga ako kuno kartahan kuno ko kay dako kuno kog na earn na sa Facebook so haraman mong ipasabot pero dani na nahagi-vlog sa Facebook so sa next siguro nang i-post sa Facebook guys dira nagi Facebook dira nagi-share sa YouTube so kayo magug ko kaazoy mga kanang long video dito sa
Facebook kay kasagaran dyan ato kay ganahan mo ko dito kay madali ra bitaw guys kanang di ka mag-edit kanang reels ra kasi sila naman dyan po kulana pero kas apa anja sa YouTube noon og mayon dyan noon mo nga YouTube di dyan na nahi guys kay ang YouTube dyan noon naka kanang buwan kada buwan tagsaray naray buwan sa katuig nga marag di jud ko makasweldo pero kagikaluan ko sa Ginoo every month maka earn jud ko ginagmay sa YouTube sa Facebook kunta to guys sa grasyahan lang ta pero na restrict man lay paghang Facebook so wala gyud mora na anja kanang naay sa to baga kuno kog naong na pakapala na lang kuno nang di kuno ko maawaw na sa mag-upload sa Facebook unsa payahang dapat ikauwaw nga wa mo ko naghubo wa man ko nagtuwad-tuwad, wa ko unsa man diha, wa ko nagpakaawa sa Facebook, saan ko galingon dya. Baga ko kog naong, sige lang kay kaning pagkabagas ang naong kanang na ay at least ako naningkamot ra pug ko guys ang Facebook para makatabang pug ko nila Marjorie na mga bata. So maraming pa na ang kanang na ay gi paningkamutan nga kanang na ay makatabang ko nila bisan pa og kanang naay nangingan nga ano kung agwanta ko ang mga tao gud sa tinadlaman di masabtan og unsa ilang gusto so kanang naay mo na i-explain ra ko about sa ang Facebook so bisan og dako kanang naay follower guys sang niabot man siguro nag mga 20k yung follower og wa kay views alam mo dyan mo pasabdun bisan pag 100k follower ka o gawin ng tanaw sa imong mga video higa pong kamo earn na una mara na ang ipasabot so kato nga time ning yun jud ko datugda kay naman ko million views unja nasayang lamang pod guys kay na restrict malagi pag ang Facebook pero ako na wadag pag-asa kay 3 months man kuno ibalik ni Mita gahang kuan kanang violation so sugod diha sa kuan sugod diha sa July day guys marag July katapusan kay nako datoy ning viral lahalang pong nairi sayang kaadto 5 million na tato nga views ja nairis lang po na sana nakanilang di natakaadto kakita kay nangiris man lagi kog mga video lagi dadto kay wala gito na flag content nako so lisod kazo kuha naman ang flag kay ang kana ko ng flag pwede ko na siya di na mabalik or pero bahala na lang pag Ginoo lagi nga sa nahitabo sa Facebook so ija man ang pagbuot nga tan naharang dawaton pagbuot man sa Ginoo di man na ako nagbuot so mo to harang gi-explain ninyo kay na may gimingan ni kadas pro dili sa kwartaan na daghan na nagkwarta kay daghan nag-earn sa kun nanay ning daghan nag ilang follower so di man na nga na guys kay nagbase man na sa kuan sa views nimo unja wa kay views sa po kay earn dana mo na ang ipasabot so sa katong na flag content nako guys so na ko kazo nag-upload og reels kay na kuan ko na discourage ko pero hindi naman kung plurami nga pag-upload lamang ti sayang ramang po dya so kanang na ay mo to nag-upload na po balik-balik hinay mo na nga digit mo kaingon guys nga ako kwartahan ako kay ako na kwartahan ba ko man na ang bayis taas yawa naman gali ko na nagipakita kay gitay ana gani na kayo alagi na patrabaho sukad sa pagkahitabong Mario so na stop jud si Jack kay agahong kita sa ang Facebook ginagmayan ang punggi tabang sa mga process sa mga papel sa lisod ka zoning na ikaso lisod ning sigitag adog court kay na atin tao kanang na ikaso lisod ka adso di lalim dya napay mga bata anja kani mga bata mazudi ni mga so kanang na ay mo lagi ningan magtinabangay lang pud mi kay si Mario Raba pud o sa tingad pud di pud si Jack adto dalo di ba daw di siya ulit so kanang na ay si Mario buwan manggad buutan man sa nga wa na kaila buutan dos Mario nasa jay kasing-kasing nga manloyon pud Jack saan man nga nahitabo man na media so mana guys nga ang mga bata harapong kita mo dyan mo sa daran ang giatiman Jack kanang na ay ilang daily needs kay
ag ilang kanang nay Boracay kay karong buwan na kay wa man mi ka receive o kanang kuan, wa mi ka receive o kanang binuan bitaw, kanang sign na mi ka dawat. So wala nakasakit pa jud ko mo na nga nainiingin nga unsa ka daw kwarta nga wa man jud mo ko kwarta kay wa man jud ko ilaing earn, wa man ko ilaing kanang kita anja asa day ko og kanang nay income nga man lang gisaligan sa tinuod lamang gad di man jud ni ikaw di jud ni dapat na ikaw kay ako ni istorar ako sa tinuod. Agang gisaligan jud guys kay kana ra man gad ang sweldos ang YouTube kay wa man ko dari negosyo pa. So sa katong kuan sa katong wa lagi nakahibaw. So kaning mga paabangan daan wa pa pudi kuas imim sa ikaduha kaning paabangan daan di man pudi kay inday man na ang kalipang wa bagalis inday makabawi sa isang antidana kay lisod pa nangabang. So nay mga nakatiwangwang ng mga kwarto diha o pay nagpunsa. So naginay na lagi mi kuan sa ganahan mamusa daari. Kay aron maka kanang kuan pud mi makabawi-bawi. So dari na may nagpuso dari sa among atbang sa kang nanang apartment style ni Ija daghang ganahan jud guys og dak-dak nga kuan kay kani nga kwarto dari halinin jud ni kang nanang nga room kay di man sa mataw og room man sa condo unit bitaw kay naay sala naay lababo sa sudya naay dining room sa sudda pero di pud kadakaan dya naay duha ka room naay CR sa sud. So mura sa halinin bitaw kay mura ganang naay sa kay marag condo style. So nakita mo muda na sa una sa man nag-vlog. So kasagaran dari sa kwarto ni Inday kay room mo na si Ja pero kada room naa CR. So nani nagabang dari ja. Timing pud mi gidi malas gazid mi itong panahon na kay mazid na nahagi video pero karon na hadyang ma-share ninyo. Si Ja sila pa di una namang namuzid dari ja nailad mi kay wajid mi bayri. So 3 months nailad jud mi ni ja halaman ang i-share ninyo karon kay nagisgot manggatabot sa kwarta. So nami ning abang dari di naman tayo mention wa kita am sa ring vlog total tinuod man pud ni. Amang gidawat kaning iyon si Ja nga ma'am pero katong nga kwarto hatod ton galiwa gali na human katong nga kwarto dari pa to sila ang manghud nga tayo kami nagpaabang adto. Ni Hanzo si Ja nga kanang naay ma'am kanang papuyas ako kay karon na ay 15 days ra kuno sa transient isang giingon kay karon ay mo adto kuno sa Manila. Unsa si im ay nakipagsabot adto kuno sa Manila sa Pizza 15 sa Hunyo. Pizza 15 sa Mayo dayto, Mayo. So kuan sila kay tag 15 days lagi kuno dyan hangginan nga mama para ba na naman ang kwarto sa katong kwarto sa ilang bitaw ka na inagsud di may kasgit dako to nga room kung mama para ba ni naman dyan siya nga hangginan nga na skin putan na pero ag CR wa pa dyan na tauri o arkuba pero magamit na siya may daan na dyan hapon na pangipaputangan o katre. So kay naluwi lagi ko sus kay kami madahinoy na ilad. So mo to pagka 15 days kay 15 days may jang giingon. So transient man so mo to ang gibungotan og transient. Pila ba tigi ko hindi mag 2,000 man siguro ang transient nga 15 days. So libre tubig, libre tanan. Agli kaanay we libre. Ja mo to. So siyambot na mag 15 days wa man ni bayad ja. Kami lagi kay di lagi pud ni maningil kaya manahan basta laman kay luoy lagi pud niyan sa. Ang isang istoryahan ko nga ate sa nagbazi kay tuam sila tulo ka buok ja. Nailad pa jud mi kay ini siya nga tulo ra kuno sila sa tingami ngano ang daghana nagbata mga nagpanagsang nay panahon nga mga na. So nabang sila dari sila ibay datus bawas to dapit dari dapit sa bukid-bukid man sa Valencia. So ni siya usaray jang anak pero ang tinuod di ay nari si manggagmang bata. Matingan alam ko kay nano may maligong mga bata dana. So namutbot bitaw hunja. To gasag na magipabuso na lang man to ni uli na Cebu kaduha na man balik sa Cebu uli. To din ko nga lang ano man nga kanang man jiding bed so ang gistoryahan ning ko nga unsa day plano ninyo nga ingana man ni siya nga wa kuno nakuno sila sponsor kuno padung Manila wa kuno sila gi padadaan og kwarta so wa sila kabayad. Hantod guys abot sila 3 months since nga mamo kuan na laman ko mamo monthly na lamang ko. Di na sila mong transient pero agi lang i-transient wag yapon siya kabayad naman to lagbok nakasuwat so
kami kay maluoy lagi po niya daghang niyang napawaan na and ireklamo ko ay gamit. Pero sa amo laman guys nga wala man sin maringana kay para lang kaangangan na naluoy ko ba kay masakitan na paglaki. Unja natinga naman ko guys kay niabot mag time nga katulad giningan lagi ko nila nga agilang kan sa ilang kay naman mi kwenta do kada kwarto. Sa ilang kaan kay niabot naman og ilang kurinti kay niabot naman og 2,000 ka pinagilang na karang kaan pag reading pa na kay arang dako naman sila na consume sa na kaan nga kilowatt sa kurinti kay namaday sila gamit nga digital nga mga dengagan. So mo to ang gingnan nga dako na magbarin og kurinti. So ang yang jog baji nga namadanay ding ang likod nga kanang kahoy bitaw kay dakan pa dali kahoy lagi nga kanang may sumuray bitaw kay mga ginuba sa construction ko nga ang istoryahan nga para di mo madakag kuryente azo naman sa paggagamit ng injong mga lingagan nga digital kay arong di tama di mo ka kon kay para mamuka bayad. So siko ingon na pero adyo ko na ning lagi watrak ko nga kanang ko ana sila. So ajid guys yabot sila 3 months mo to natingan ako sa among tubig kay arang kon sila abusado. So ning kong Roy nga ano niya atong tubig na kung anak karong padsang bago kay di pa dugay si Roy na Jimis mo nagpahawa ang time nga wa madari nang laya sila. So mo to guys nga pagkakuan pagka kung ano man ni atong tubig nga wa pa man ta kaduytinan nami kuan duha dadto kadagko kazong tangki kay among purpose kay ug di magasag tubig so nami pundo para di jud mi pawawan sa namozo dari sa amang pabangan o kuan ka maway agas agikan sa mina adjud mi pundo nga tubig so nay magamit nga tubig tinga man jud ko guys kay ngano ba jud nga si Roy naguuna kay sa kaadlaw ang tibok tangki mahurot tung anong mahurot man jud ni so mo to na diskubrihan na mo nga kanang naay ila dayang buksan nagilang tubig sa ilang gripo di nila saraduhan so siyempre mahurot jud tubig Tiyaragan sila nagigiba agdornab dagan sila gidamage so din ko nga sagdilaman ginuon lamang kay bahala nila kay karanay kaning makasatas Ginoo ang Ginoo ra man pay mosilot so mo to last week pa yung uli magalit siya ang gibilin dari kay namalaga mahod laki dari kay lisod pud mi wa mi laki dari mahadlot mi so nag ang mahod dari laki si Roy dating ko pag-abot na maningin sa ning layas na kuno wag na mo so wa mi nagpalayas wa na magipalayas sila ra ning hawa so wa pud binaningil ko nga siguro na konsensya na sa tulo ka buwan nga kapin na nilang pud dari nga wa sila kabayad unja mo to nga kanang na lisod pud guys mo na nga karon ko nga dayog nagalimusod nato bisag 1 month advance ra atong pangduon kay mazun na mazun na nga di ta malayasan di pa ta malakansi. So, arakan si Mikazo sa among bill sa kuryente radto nila kay ang kuryente daghan silang na-consume. So, nagbayad mi sa among kuryente ron buwan na 10K among kuryente. Unja kanang na mo to nga ko nga sigdilaman kay naakan si mga radto nila. Ginoo na lang mo kay mo ba so mo to wala na mo palayas ha. Wa pud na mo paningli wa ta na wa mi palayas kaya bahala na Ginoo. Sila ra may ning layas so mo to guys nga kanan ay ila po tong problema kay nilaya sila sa wa pud namo sila pugsa sa 3 months wa mi na magus nga bayri na miron kay nga na inka wa mi nagbugot-bot agamo alaman nga mga nasinde sa dilaman kay luoy pud so kami na luoy mi nila pero sila wa sila na luoy na mo o sige lang good okay inga na ra man sila kinabuhi unja ano to ang nga di pud lalim ang inga nga negosyo kay og di pagkakamo mo manage so kato ka amo guys mo na nga naluoy ra pud mi nila lagi sa sitwasyon nga diya kadto pa jud paghakot ni sa kanang ijang mga gamit dari gipak pa sa irog tangang gabi kay natinga ko ni diyan naman ni siya nga naghakot nga mga gabi so ingon siya nga ma'am mo balhin nami ko sige uto kay ang nanganan sa wa lang pud nagdown kay gamo makatabang mi ni diya sus kay nabak man ni jang tiil dili man kay naghakot ko nang layas siguro sila gikan sa ilang trabaho ilanggi saban nang laya siguro nagikan sa ilanggi balinan pud kay nganong manghakot man sila og mga alas 10 sa gabi so good arang nagana din nila gamit murag na sila negosyo siguro sa una nga na down ba kay na sila mga printer
na sila ka nang mura bitaw sila o ka nang nanawat o ka nang mag-print bitaw mga sanina manginana anja sa dari na namo mag-uko ko magtan-aw nila kaya naghanong maningil mga naka-uniform pa mura mga linding ni mga nila uniform ko lang ano manoy na may kadalo maningil to nakasabot ko nila nga do sila ikabay na mo kay everyday na sila di maningil sa dila ang nagsa barangay ringa na man to basta kay kanang nainagayo pangitaan tong baji kay nako ni utang mautungan ko lang tunga jud mi na wa jud mi na magus nga kanang nay maningil nila ja mato ngawa jud sila so kani guys sara ning gi-share kay kanang na ay karon pa ko nakasuway og magpa abang lagi ba magpaabang lagi nga ninja katong nga time pud si Inday pero tining atubang so karon lesson learn na mo nga balag di duha ka buwan nag-advance or kung basta kay nagsud nimo mga jud mi 1 month kay wala gyud naka-experience nami so karon na mi nangabang dadto nga good fear na gibawi ano pud mis Ginoo so nami nangabang sa taas at sa kanang kuan pakita katong kwarto nga dito sa dapit sa munisipyo nami da na tenant nga 2 months na pud siya kulis Ginoo arang ka good fear ma-adjust dyan dak sa kanana po dari na po yung nag-abang dyan parehang mga foreigner agilang mga bana so nami mga foreigner dari na muzud unja guys mara to hangi ka share ni John dyan daghang salamat bye bye God bless